Good morning, men! Sir, good morning, sir! Ako din inyong bagong chief in command. Kay bawo naman mo sa inyong misyon, di ba? Kung kinsa tong putik itlog, pwede na muli. Bade, puti kang itlog, bade. Say puti, kitaan eh. Bawal, dagkog tiyan. Kinanglan, baga tagnaw. Yung kasog na igira, atay kasapar. Sir, wala na problema, sir. Si pagsuwayan mo testing among naong tiyan. Awan ka no, atong testingan. Kini, baga nagnaw. Ay abs agnaw. Bantog ra kuha kiyag abs sa ubos, tulura ka buok. Last naong sa. Kini, naong murag suwi. Okay na. Ikaw, anong astig-astig man ka? Sir! Wala, sir! Aw! Ana! Ikaw! Okay. Mag-augnaw. Okay. Gigutom ka no? May sulot mo tiyan. Good! Sawat pa kailan ako? Ako di ay! Si Mista! Huwag ka mo! Pagpalailan na mo sa inyong mga kagalingon! Uy, kinamot, sir! Uy, bawang, sir! Mabing kala, sir! Uy, lamas, sir! Okay, men? Kuhain yung mga armas! Let's go! Sir, yes, sir! Babe, maayong adlaw ni mo diha. Una sa tanan, nangumusta di ay kung kumusta na kadira. Babe, tungod kay busy na kas imong pagkasundalo, wala na tay time nga magkabanding pa. Gimingaw na kaayo ko nimo. Apan ang kamingaw ako rang giantos. Babe, hinaot nga okay ra ka diha. Amping kanunay, stay safe. Babe, ayaw kalain ha. Na ako'y isulti nimo. Ayaw ka sorpresa ha. Mga kapatid, karong adlaw atong isaulo ang kapistahan diri sa bukid. Wala ay makatamag dinhi. Kung nili kita ra, wala ay mga Kristiyano. Commander, unsa may ala sa atong kapistahan? Unsa may inyo Kamting ubutin. Halin nga na ninyo. Isaulog na atong kapistahan. Ulog! Sa ulog! Limaho na gyud. Limaho mo? Sir. Limaho ng kontra. Hanggaman na inyong armas. Mga sundalo. Nagawing nasan. Pisto na mo dito. Nawalan ba ho? Murag na nakauna na to. Sus! Kutumar po ang tayo. Pesto! Pesto! Pesto na! Rocky! Tago! Buy bawang! Tira! Ayaw lang iga ang inasal! Ganyoy! Atras! Atras! Bukan na kayo! Kapatid! Siguro ang inasal! Kapatid! Inyuwi ko! Atras po! Talagang to! Balik sa kampo! Atras! Men! Palto sa itong misyon karon. Wala na itong makuha ang inasal. Kinalang tag training. Need more training. Push up! Sir, yes, sir!
Usap! Giraan mo, God. Ikay, mista? Ikay, magkumin-kuman diya? Hunungan na! Hunungan! Hunong! Usil mo di! Hold, man! Hold! Hold your fire! Murag makigsabot pa ni sila. Kanitong away, dugay na ni kayo. Kamong mga sundalo, wala mo'y karapatan nga mutaak sa among baryo. Kapatid, mauro sa namong gusto. Mawa na tay away. Ang amo lang sa unta, nga mamista mi sa inyong barangay. Aron makakaon mi sa inyong lechon. Di mahulong nga tong away kung mauna. Kay ang litson para sa Muslim, Muslim, Muslim. Sige kapatid, tumano na muna inyong kagustuhan para sa kapayapaan. Aron mapis na ta. Salamat kapatid. Men, balik na sa tong barracks. Yes, sir! Balik sa kampo. Yaw na ba di? Bade, may love letter, padalas imong asawa. Yaya ba di, oh? Na may sawa? Sir, salamat sir. Ako sa ning basahon. Sige. Sige ba di, enjoy! Babe, maayong adlaw ni mo diha. Una sa tanan, nangumusta di ay kung kumusta na kadira. Babe, tungod kay busy na kas imong pagkasundalo, wala na tay time nga magkabanding pa. Gimingaw na kaayo ko nimo. Apan ang kamingaw ako orang giantos. Babe, hinaot nga okay ra ka diha. Amping kanunay, stay safe. Babe, ayaw kalain ha. Na ako isulti nimo. Ayaw ka sorpresa ha. Babe, ang kinatapusan nga mensahe na asaluyo. Budi! Budi! Tabi! Masagday na lang ni siya, wa na tay mahimo. Padayon sa imong pagpanaw bade. Unta, makakaon kag inasal sa langit. Budi! Budi! Dali! Budi! Isa ako man eh. Budi! Anong ibuhat mo na mo, Budi? Karon, pista mata nila. Wala mangilog sa tong litson. Malibang sa may commander. Sige. Hindi ko gusto nga magkikista nila. Sige, balikan to ng tataod. Bade, matkan yung usada. O lagi, mahita. Basta! Wa silang tuman silang kasunduan. Tago na lang mo ba di? Biyahe lang ko. Perme! Atras kapatid, atras! Kapatid! Ibirang ni sa sundalo, nalibang kami dito. Patay ang usa. Huwag din sila mutuma sa kasunduan. Atong balikan. Tara! Nga. Ah!
Palag mo kinamatay! Pwede ayaw! Cover me! Ako na lang usan! Para sa kinasal! Laban! Pista! Surrender na! Di juga mo surrender? Dinig basay! At tulong tigbas-tigbason! Wa magdahom ang mga Muslim nga adunay backup si Ruben Kabilya ug didto nahunong ang ilang away. Ang kapistahan ay isaulog sa katawhan. Dapat og naay handa, dapat kining saluan. Ang mga kumbira ay kumbira. Dili mapugnan ang tao nga sila mamista gina sa kapistahan. Bawal! Magaugnaw! Bawal! Boy kutsara, sir! Boy Bombay, sir! Ruben Kalaha, sir! Hoy, lamas eh! Kapatid! Siguro ang inasal! Basta! Pagdagan ang etres! Sir, you, sir! Comment exercise mo mga Kaning atong away, dugay ni kayo. Kamong mga sundalo, wala mo yung mga karapatan kung taas ang baryo. Labi na karon. Basta! Huwag sila mo pumasin ng malaon! Atras! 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 Shout out my name, Ma'am Wilma dito. Amping damang pirme. Shout out August J. Ogbamen, amping the fight. Shout out. Shout out din sa Tapon Big Squads. Salamat. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sugtun ra ka. Sana all hitsuraan ko, okay ka.